what if ang problem is collecting receivables, especially from the relatives? Sad to say, Mojo, ng reality nun niya. Usahay, pag ikaw na muningil sila, sila pa'y masuko. Murag, ha? Ako na gani ang nitabang, ako pa'y mali. Laina, dyan ang kalibutan. Oy. Sometimes the best solution is for you to just move on na lang. When I say move on na lang, whatever tong amount na imong ipautang sa ilaha, makonsider na to siya as hatag, dili na to siya utang. Kung magsigi mangutag lumlum na napaman na siya utang sa kuwa, dugay kay kabayad. Ang imuhang utok, naka-focus lang dito sa sitwasyon ba? Na-close na hinuon ang imuhang door sa lain opportunities because you're so focused on the problem. Another option is, studyaon nimo siya, instead na muhulat ka na sila ang mo-negotiate sa imo, ikaw na lang mo duol nila. Now what if after that conversation, ningon siya, sige, mo na akong himuon para mabayaran ka. Good ang outcome. Pero what if ang situation is after nimo nag-meeting sila ha, dili gapon sila plano mo bayad. Dito na, wa na jud tay makuana na. Mahimo ana. Kung mangutang gani ang imo mga kamag-anak, imo ang mga amigo or whoever that may be, mas maayo na ayaw na lang pautanga. Rather, ihatag na lang. Para ayaw ihatag tanan. Example lang, 20 million mo natigong ng kwarta. Tapos, niduol lang imuhang kamag-anak. Mangutang siya sa imuha. Ayaw ihatag tanan ang 20 mil. What if ang gusto lang dyan mo is 10%? That's 2,000 pesos. So, kanang 2,000 pesos, ihatag na sa iya. Ayaw pautanga. That way, manggod, is that number one, you are not expecting anything in return. Mas naa kay peace of mind ba? If ever dili kanya bayaran jud, okay lang because in the first place you did not even expect na bayaran ka. Pero naa man jud ubang tao na gwapo jud ang ilahang principles. Maski na gihatag nimo sa ila ha, ilang gihapon ibalik sa mo sometimes with interest. So if that's the case, okay, no? At least kabalo ka sa kinaiya sa person. Another reason why that mindset is also better na ihatag na lang, ayaw na lang pautanga, is because naa kay power over the situation. You have the leverage. The next time na mangutang siya sa imuha, kitay, naghatag ang 2,000, nahurot na, nibalik na po siya sa imuha, mangutang na po siya another 2,000 o 5,000, you can now say, bye, sorry, dili na ko makahatag sa imuha. If you look at the bigger picture, ikaw ang naay control. Dili manggod na to kontrolado kung bayaran ta. Dili nato kontrolado ang ilahang reaction panog once muningil ta. Dili po nato kontrolado ang ilahang prinsipyo o kinaiya pag-abot sa utang. But one thing is for sure, we can control how we react to the situation. Pero kung nagpautang na ka before, tapos wala gyapon siya bayad, you either talk to that person and create a plan on how he can pay you, or you let it go na lang, move on, think about other ways na pwede ka mo generate income and not rely on that.